apostol kang manlalaban sa sakop ng kalibutan. Di bansagan ka sa kahitasan, ninitibuok na kalibutan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Gisaulog ron nato ang ika-pito nga nobinaryo sa ato dinhing patron, Senyor Santiago Apostol. Unya ang simbahan sad nagsaulog karon sa pista ni Santa Maria Magdalena, kadtong babae nga nahimong suod ni Hesus pero gipapahawa niya ang pito kayawa gikan kaniya. Ilado siya nga makasasala nga babae pero nahimo siyang usa sa mga diehard Jesus follower, og siya gani ang unang nakakita sa dihang nabanhaw si Hesus. Sa iyang mga disipulo, si Maria Magdalena mao gyud unang nakakita sa nabanhawng Ginoo. Atong iampo nga unta pinaagi sa atong patron Santiago Apostol, pinaagi ni Santa Maria Magdalena ang mga makasasala sama nato makasinati unta og kabanhawan or kabag-uhan. Labi na gyud ang atong mga political leaders karon dinhi sa atong nasod na daghan kay mga bakakon, daghan kay mga kawatan, dili pa na mo'y tawgo nato final nilang kinabuhi. Pwede ra gyud sila magbag-o ug mosunod sa kamatuoran, sa hustisya ug sa kabalaan sa kinabuhi. Ug ang ato sang mga benefactors and donors, labi na gyud ang nagsigir og pamalit sa atong mga raffle tickets. Karon ra ba deadline ron sa mga online buyers. Atong iampo nga unta daghan pa silag madawat nga mga grasya aron mulambo ug mabalaan ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit ng hari, Diyos Amahan na makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, ang imong bugtong anak mihatag una sa tanan kang Maria Magdalena sa makalipayng balita sa pagkabanhaw
itugot nga pinaagi sa iyang pangaliya og panigingnan, isangyaw unta namo si Kristo nga buhi, og makakita kami kaniya nga nagahari diha sa imong himaya. Kay buhi man siya og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa awit sa mga awit. Matagabii sa akong higdaanan, nagdamgo ako sa akong minahal, gipangita ko siya, apan wala ko siya hikaplagi. Mibangon ako ug misuroy sa siyudad, sa kadalanan ug sa kasuok-suukan, gipangita ko ang akong hinigugma, apan wala ko siya hikaplagi. Hitagbuan ako sa mga gwardiya nga nagpatrolya sa syudad. Gipangutana ko sila, wala ba kamo makakita sa akong hinigugma? Apan sa pagbiya ko gayud sa mga gwardiya, hikaplagan ko ang akong hinigugma. Ako siyang gigakos, ug wala ko siya palakta, hangtod nga madala ko siya sa balay sa akong inahan, sa lawak sa nag-anak kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalagiyuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Ang akong kalagiyuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. O Diyos, ikaw ang akong Diyos, nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, o giuhaw ang akong kalag, sama sa yuta nga uhaw. Walay kinabuhi, o walay tubig. Ang akong kalagiyuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Sa ingon nagsudong kanimo diha sa sanktuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalagiyuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Sa ingon niini, daygon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete, mabusog ang akong kalag. Ug sa masadya nga mga ngabil, magdaig kanimo ang akong baba. Ang akong kalagiyuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay.
nagasapnay ka nako. Ang akong kalang giwa kanimo, O Ginoo akong Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdayon ng Diyos, hallelujah. Pagdayon ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Hinayaw ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa bakba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Gikuha niya sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus, ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day nganong naghilak ka man, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man gud nagikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya sulti niini, milingi siya ug iyang nakita sa Hesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day nganong naghilak ka man, nangutana si Hesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa mingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Og si Maria miatubang kang Hesus og miingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Hesus, ayaw ako hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adtua hinuon ang akong mga igsuon og suginli sila nga muadto ako sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Dios og inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Hesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining kasakit mo'y atong nahimong sub-tema karon. Di ba ang atong main theme, Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kaihusahan sa simbahan. Kung naatay daghang kasakit,
dili ta magkahiusa labinag ang nakapasakit nimo kanang imong tupad, no? Mao bitaw na tungod sa kasakit ang pamilya mabungkag kay moingon dayon ang asawa, di na nako makaya. Ang bana sad gipasakitan, di na nako makaya. Nang layas ang mga anak kay di na nako makaya ang kasakit nga gihatag sa kong ginikanan nako. Minana no? Muna nga ang atong sub-theme karon nag-ingon, ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw. Mura mamugway reaction. Wa mo ganahi ato nga mura man tugbalak. Sige, ready go. Ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw. Kamo lang kuno. Ang kasakit sige, lingay mong tupad. Ing na naapakaroy kasakit. Nya mo ingon din na imong tupad, pastilan ang akong utang. O pag naglibog pag ikugunsay akong hikayon ruspista. Tortir bang pangayo padersyano nga pahikayon o niya ipadara ba diri so samot na gyud no ana ba no wala kag nasakitan kay mauwaw kang wa kay ikatampo karon ra ba ning prosesyon nato no karong 24 ighumas prosesyon hala mangaon ta diha maggitawag community dinner eating niya ang na kasunduan sa pagmeeting namo sa atong gitawag og special group nga mo himo gyud sa facilitate sa atong kalihukan labi na sa prosesyon ang gikasabutan pakmil para dali itunol dili itong takos-takos. So kung gusto mong mutampo nagkinahanglan tag mga 4,000 more or less ka pakmils. 4,000. So kada balay, kada parishioner hatag lang mo tag 10 ka pakmil, 5 ka pakmil. Kamu lang gud takos-takos dito sa inyo ay lang nang naisabaw kay mag-agas-agas lain kayo. Onya pakapini na lang sad og tubig kanang mineral water partnera ba og naa kay pakmil nga ihatag na po kabuok pakapini na lang sad matuk-an sa nang imong gipakaon na unsa naman noong ka. Ana ayaw lang ng soft drinks og ingon siyang butang og soft drinks mas maayo. Nayuban ana gisakitan nga naghuna-huna. Nasa uban karon na gusto kay mo palit og raffle ticket pero gisakitan siya tungod kay wa na siya ikapalit. Kaluoy kapanagoy kasi ingon ako, "Father, sorry gyud kaayo, duha ra gyud ka ticket akong mapalit. Nagplano unta ko mo abil anang imong one stop challenge kanang 20,000 unsaon man gyud, duha ra gyud ka ticket nako kadako na ng grasya. Ang imong gugma equivalent na og 100 ka tickets. Kay munas ginhawa guna nimo pagpalit og 2 tickets. Ngilingay mong tupad ing na naguol ka nga di ka kapalit. Ing na naguol ka. Oh, naiuban wa gyud maguol nga di kapalit. Kay dili man priority. Pero congratulations. Dako na biatag halin. Ang atong halin karon ni abot nag 51,210. Yes! Nilapas na gitawon tas kuwangan pag 199,000 ang atong halinonon. Sus, tulo na lang kaadlaw, tulo na lang. Tulo. Apon ani og nga og 10,000 ka tickets nga mahalin, mura na tag makapaldo na ta niya. Basin pa dig mahurot na aderoy tao nga moingon pader ang kanang 100,000 ka tickets ako'y angko na. Oh. Dili na pay 99 na lang. Oh, nya nasa usa ka tawo na to diri nga moingon sad angkonon ko na pader para wa nay kasakit ang simbahan kay sakit man gyud kayo na ron. Kana kon maminaw ta sa Dios nga nabanhaw. Tanawa ang kasakit ni Maria Magdalena, tibuok gabi siyang gahilak. Li naman siya sa lubnganan, hangtod na lang nakaadlawon gahilak siya. Pero sa dihang iyang nakita ug nadungog ang tingog sa Dios nga nabanhaw nga niingon kaniya, Maria, pag-ingon niyang Rabuni,
papas tanang kasakit. Oh. Nilain na sang lingi sa imong tupad ing na nakadungog na kas Ginoo nga nisangpit sa imongan ing nakadungog. Oy, ang musangpit kay sa tungan ang atong ginikanan maigking tayo. Siya no. Igking tayo. Magduwa mis unag Julin ba o sa elastiko ingon Cristiano sa itig tingog hain kang pistiya ka tuan na dagan dahil ko ngadto abot dito tapion day sampot kay piti dayon inanti kang ayaw paglaag mo ang ka mo to'y akong mama abot na langit ba katong inahan ni panaw naman to pagka 2011 ambot na langit ba kato hastas papa apilon maglatos ato. Oh, Baleriana angan og namatay mo karon susiha dito sa langit nabay Baleriana dito nga nagpuyo dito sa langit. Oh, Baleriana. Uy, pagkamatay ni mama 6 months after ako magito sa nginan mabalikag yung ko. Ingon dis mama. Oh, balikon tika katong kapinal na siya ba. Naku balikag yung ko ha. Di jud ko mahadlok nimo gimo kong balikon ingon man way patay ni banaw. Mama mangitika balikag yung ko. Sus niabot na malag 6 months wa mangyud ni balik. Nya ang akong maguwang siya, gadamgo kong mama, ang akong mangod, nagdamgo kong mama nako, may pamo. Ako bitang iwali nako akong mama baba kong giingnan. Balik ako, wa gyud mo balik. So pagtuog nako pagkagabi, gadamgo gyud kong mama. Buhi kay akong damgo kay magbilar man ato, may sugal-sugal, magrosaryo rami tibok gabi. Humas misa, mag-schedule na may rosaryo hangtod gyud adlaw kada 2 hours rosaryo puli-puli mingaw ko kayo say kami duha na lang mi kabuk magrosaryo nagrosaryo kuno mi gabi na kayo nya pag humagrosaryo ni tan-aw na sa kunyad tos lungon ni duol ang akong naong siyang naong kay mag-uol lagi ta murta gusto nga mo hag akong gidukmol ang akong naong sa kanang bildo bas lungon ba duol na kay nga akong mata siyang mata mubuka bitaw kuno ng matang mama ni ana wala si mama ni buka pag magbuka naganana ko dos kamot ni ako anana ko sus giduot man kunong mama ang tabon sa lungon nya maglisod man to siya og lakaw na ana na ako gitabangag abli na galisod-lisod jud kuno mama og kanang murag mo timbak puwa sa lungon ba na akong giagang uy mama ako pa jung gisapnay nako usa man ka man nabuhi ka man ingos mama bangon ko nako nabuhi lagi ka mga patay man kay. Patay bitaw ko niya. Nabuhi ko. Mo tong galingkod na siya, sige katawa. Ingon ko nga, asa naman karon ma? Ingos mama, to ako sa langit. Ana siya. Ingon din ko, unya, unsa may langit ma kay nga akong hunahuna igbalik ni mama, ako pangutan-on ug unsa gitunuod dito. Naku unsa man dito sa langit ma? Napa dito'y mga tanom? Naay mga tanom. Uy, nako. Na dito'y mga langgam. Naay langgam. Kana makita nato din sa kalibutan. Tuwa man ako dito sa langit. Pero porti lang yung ninduta. Nindut yung kayo ang langit. Ana siya. Nya sige siya katawa. Pag human na to nawa, ni mata ko nga porti na kong hilak. Nako, og tuan nas mamas langit, kini kang iyang anak nga pari, malangit ba kani? Og usa ra gisultis Ginoo nako atong panahon na pamaligya lang yung slot. Nya karon kay namaligya man tag raffle ticket. Pagsigi lang jud kog baligya kay mao ni ang maayong balita karon nga ipasangyaw sa Ginoo nako. Di ba naingon man si Jesus ni Maria Magdalena kay kani man kung nabanhaw nga Ginoo ang iya dayong isulti kun makasinati ta niya isangyaw ang maayong balita sa pagkabanhaw. Nya unsa may maayong balita karon nga kun mo palit kag raffle ticket malangit ka. Ngano man kay imong gitabangan ang kasakit sa simbahan nato dinhi sa Compostela. Ug unsa may atong kasakit karon? Ang atong bell tower tiwasonon og bayranan. Ang atong adoration chapel nag-operate na bayranan na lang. Nya napanay additional diha nga mga finishing touches. Pero nag-operate na kanha na mo. Pwede na mo mga matay. Nya nindot bati. Wala ba na ipakita sa atong IT no? Oy IT, ipakita ang
interior o ang mga suga diha sa atong kuan karon bidyuhin niya na ninyo kay aron makakita sa ato mga online parishioners. Unya ikatulo ang ato dihang CR nga himuonon. Hindi naman tayo CR diri pero laktononon man gud diha pwede ra ka mag-wheelchair kay built-in naman sa atong flooring sa simbahan. Nya dayon ikatulo, ikaupat kanang atong walk of apostles ato ginang himuong balaan diha. Nya ang ikalima nakasakit sa simbahan kining atong mga lingkuranan. Ang sakit kay tanaw nay niingon padir ato lang ng reperon ako ay na lang kay ang agay ay ana ang anay to na sa ilawom mag-anam lang nagkalusno ato lang ng ilisan di ba ngao na siya nya anda mong mutabang o dili pagkaninduta pwede na mo mga matay muna importante kaayo ang maayong balita ug ang nahimong maayong balita tungod kay gisaksihan sa mga nakakita niini mga witnesses kani manggong witness mao kuno ni ang problema sa simbahan matud pa sa mga santo papa nga miagi nga akong naabutan Saint John Paul II ang sunod si Pope Benedict sunod si Pope Francis karon si Pope Leo mao gihapon ang ilang awhag mahimotang witnesses. Ug unsaon nato pagkahimong witness kinahanglan do natay personal knowledge of the gospel. Ug unsaon nato nga do natay personal knowledge of the gospel kinahanglang puy-an nato ang pulong sa Ginoo nya magsugod na sa pagpaminaw mo na magkahiusa gid ta epekto na sa pagpaminaw kini karong atong nahalin nga niabot nag 51,000 ka tickets kay naay naminaw naay naghago nagsigig pamaligya napatay daghang kolektahonon napasadtay daghang ticket nga igbabaligya mas tandaghana no wa pa mahurot mo nang paminaw nya unsa man pag-aron makapalit ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipalit. Ana ha? Amo sa dayang naagrihan nga katong atong dinner human sa katong atong Barrio Pista ba. Naagrihan sa task force nato gahapon nga nagmeeting nga pack meals gihapon. So ang mga kabahin, mga barangay officials, mga chapels ang inyong preparahon pack meals. Unyag na may mga sobra-sobra extra nga mga mino mao lang to inyong ibutang og tray pero ang ato yung main nga ihatag sa mga tao pack meals kay aron kuno dili kay maglunggob dili magsamok kay maglinya man gud sikag takos-takos dugay kay mahuman yan nay uban nagunahuna nga mahutdan mo box out damag og maayo ang uban in taong senior citizen mga umod may man tong pack meal kay linya ra sige lang kag-ana nana nga inighuman nimo hatag sa katapusan wa na ang pamagmo kuan siya mo mamugos wa naman ana ha so ons pila man sad kabuk pack meals ato diring himuon sa Luyo mga 5 to 7,000 ka pack meals nya i-divide na sa 9 ka kabahin i-divide na sa 88 ka kapilya o 16 ka barangay o 16 ka barangay pila naman lang tagpila man ka pack meals 7,000 divided by 88 sige na awa mo kay baho ato na lang i-plus daan ang mga barangay officials barangay hall 16 88 plus 16 di mo kay ba? 900 104 nya 7,000 pack meals divided by 104 o gato yung i-equal ba? Pila man? Tag 67
67 ra ka pakmil ang kada kapilya hastang barangay hall. Unya kayong barangay di man na puntintog 67 tag 500 man na ilang ihatag. Di ang mga kapilya bisag maghimo la mo dihag tag napo ka pakmil nya inyong itampo dire. Di ba? Nya ang taga barangay maghatag og tag 100, 300, 500 ka pakmil maabot na nato. Nya ato din ang i-distribute. Nya magkuan sa moglitson, tag sa kalitson, tagod-tagoro na dire, inyong putos-putoson o ginagmay, nga atong i-distribute. Ay, mo, sinaw-sinaw yung atong simod, no? Nya, mudawat din kas imong premyo nga, daog din mo sa consolation prize lang, consolation prize. 15,000, consolation. Dako na. Nya, ang imong gipalit nga ticket, usar ka buok, nasa uban palito sa kabuk ticket ang gi-ambition 500,000 ay kapiya. Ayaw mo ana eh. May pang mopalit mo 500,000 ka tickets unya mo ambisyon la mo og consolation. Mas may pa na. Mga igsoon ang ato karong nasod nagkinahanglag mga credible true witnesses. Kini karong atong mga kwarta nga trillions nga nangawagtang dunay mga witnesses ang subo lang palandongon gustong isuppress. Di sila paminawon sama atong 18 Marines, si Gutesa, kato sila si Diskaya, si Saldico, ni Testimonia. Wa gyud sila paminawa karon. Ang gipresentar hinoon nga witnesses sa kaning impeachment karon unsa man? Ang taga NBI dili niya nako pag-discredit sa NBI pero nakita sa publiko ang general nga sitwasyon o giangkon po nila panahon sa hearing. Tulo naman to ka hearing atong usang adlaw agahapon ba to si ko naman kato naman director Matibag kanang ilang head sa NBI. Ang ako yung nabati no personal knowledge. Dili pareha ni Maria Magdalena nga nahikap giniya ang nabanhawng Ginoo. But wa sila'y personal knowledge sa event diin si BP Sara nagsulti ni adtong maong kunuhay ilang tawgog banta or threat sa atong mga tulo ka dagkog ranggo, presidente, asawa niya o former speaker sa House of Representatives, lower house. Wa sila'y personal knowledge. Ang pinakapait pa gyud kay naa pa gyud sila'y mga dokumento nga gipresentar nga kunuhay evidence pero wa makapasar sa rule of evidence nga dunay notaryo o kaha nakita gyud niya nga nagpresentar nga nagsuwat adtong maong suwat ang maong tao nahagbong sad sa rule of evidence. O mauni atong gikinahanglan karon kay mura na malantag gilipat-lipat unya ipamugos dayon nga mauni ang kamatuoran. Unsa may mahitabo kun ang kamatuoran masupres, mudaghan ang kasakit. Mudaghan ang kasakit. Kung ma-impeach ang atong vice presidente karon after anang ilang hearing dagko kay gasto. By the way mo gasto kuno nagtag 70 million kada adlaw ang kana maong impeachment. Mao kuno nay average na gasto, more or less lang na 70 million kada adlaw. Nya moabot nag 92 more or less sad ka adlaw. Imagine pilay magastos Pilipinas gikan sa atong buhis. Kung ma-impeach man gyud ang vice presidente, mawa ba ang atong kasakit ni atong nangawagta nga kwarta, nga flood control, mga PhilHealth, mawa ba? Dili. Mawa ba ni karong drugas nga nibaha sa atong nasod na sad, nga hasta rong mga nanginabuhig tinarong gipangpatay na, gipangtulis na, hasta mga estudyante, gipang-rape na, gipangpatay na sad, ang mga tagbalay nga malipayong nagpuyo silang balay, sak-o na, pamatyon pa gyud. Mga estudyante, pamusilon, mawa kaning maong mga krimen kung ma-impeach ang vice presidente. Basig ang kaning maong kasakit, di rasad mawa. Mao na,
kundi man wa ni kapuslanan ang maong impeachment. Kining atong utang karon nga niabot naghapit mo 20 trillion kay napunan ang gikan 2022 ngadto karon nakapuno kunog mga around 9 trillion ang napuno na nga utang. Mabayran ka ni kung ma-impeach ang vice presidente. Ang atong ekonomiya karon nga nitibogsok ang ato ganing piso against dollar perti nang mubuang. Masulbad ka na kung ma-impeach ang vice presidente. Sa ato pawa ni kapuslanan, dili ni tinuod nga maayong balita. Kanang ilang gisangyaw diha nga mental calisthenics sa ilang pagka-lawyer, sa ilang pagka-senador, sa ilang pagka-impeachment court, nahog na lang nag-exercise of talents, pero wa na'y epekto sa general public. Ako nag-uol man gani ko, naay ato naay mga pipila ka mga nangamatay nato nga mga prominent persons, na ato'y congressman nga namatay, pero ug tan-aw nimo ang mga comments dito sa pagkamatay, pag-post na nga namatay siya, mas daghan ang naingon mirisi, mas daghan ang naingon gaba, mas daghan ang naingon nga may untag na pay mosunod. O kana bang makaguol ba? Namatay na gani na. Ngano man tungod kay usa siya sa nanoted nga mutabon sa kamatuoran. Nasaroy vlogger nga namatay nga kusog, buwa-buwa gyung bakba og daot in town sa nila ni President Duterte, ni Inday Sara. Nya namatay siya kay pusil batanon pa kaini. Nya sige pa siya video anang iyang kwarta por tindaghana, vlogger siya ambot. Ako og naaplan na akong kwartaha, di na ko mag raffle ticket oy. Yag-yag pa siya siyang kwarta por tindaghana. Murag income niya siyang pagka-vlogger ba? Ambot tinuod ba ka tos income pagka-vlogger? Karong namatay ang comment 99% nalipay nga mo na iyang gidangatan. Gani do na pay mga pangandoy kuwang pana. Na bitaw. Pero tanawa si Jesus nga namatay, hangtod karon gihandom nato. Tanawa si Maria Magdalena nga namatay, hangtod karon gihandom sa tibuok kalibutan. Si Santiago namatay, si San Roque namatay, si San Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz, hasta gani si Bishop Chupilo Kamumot nga namatay, og sila si San Gian Bosco, sila si San Francis of Assisi nga namatay. Hangtod karon naghandom ang mga tao. Nganuman, kay ang ilang gisangyaw mao ang pagkabanhaw, mao ang maayong balita, ang kamatuuran. Pagkapriso ni President Duterte dito sa dahig, kani aktual man pagkapriso niya, kung tan-aw nimo ang diha sa social media, baliki lang ninyo, tan-awa ang mga comment sa social media sa dihang katong gidakop siya dito sa airport, pagpadangad to sa eroplano, katong kuan siya ni General Torre. Tanawa ang naas vlog. Ni katawa ba? Niingon ba nga, kana, mirisi, 99% naguol. O gani, nagpundok ang mga tao, hangtod karon magpundok dito atubangan sa gawa sa prisuhan sa ICC. Kinsa may gidaot sa kalibutan karon? Ang ICC, hastang Amerika, hasta ang Russia, Israel, ug ubang mga nasod nagkondem na sa ICC. Mao na pamatuod nga ang ICC wa maghatag og maayong balita sa kalibutan, ug ang mga tao sad nga nagduot sa atong leader diri kaniadto President Duterte ngadto sa ICC, karon si Bato de la Rosa tago-tago, dili sad sila makalipay sa atong nasod. Di ko mingon dili sad-an si President Duterte, nga dili sad-an si Bato. Pero imong ipadaha ngadto sa ICC, maguultang mga Filipinos. Ug kanang nangalipay, naara na sila sa mga 5%, pinakadaghan 95% naguol. Muna musangyaw tas maayong balita, kay ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw.
last na lang lingi sa imong tupad ing na mo additional pa ko raffle ticket karon. Ing na mo additional pa ko. Hawa, di ba, muluag rin ang dughan. Pagkakita bitaw nako, hala, ang among halin gahapon, 4,000 kapin. Murag luag akong dughan, oy. Bisag kamo, no? Punanig laing 10,000 ugma. Pakpak. Dota ka, no? Pero murag, sige, pakpak ka. Salamat, Senyor Santiago. Basin pa in town, among maptuman ang among pangandoy ug ang imong gisugo. Manindog na ta. Nobina ni Senyor Santiago Apostol. Mga igsoon, atong gipasidunggan karon si Senyor Santiago Apostol, usa sa unang gitawag ni Hesukristo aron mahimong iyang tinun-an. Uban kang San Juan nga iyang igsuon, mibiya siya sa tanan aron mosunod sa Ginoo. Nahimo siyang matinud-anon nga saksi sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ug sa katapusan gihalad niya ang iyang kinabuhi isip unang apostol nga namartir tungod sa pagtuo. Pinaagi sa iyang pagpataliwala atong ihalad sa Dios uban sa mapaubsanon, malipayon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog manluhod. Ikapitong adlaw. Mahal nga punuan namo ug maisog nga kapitan, ug mag-alampo namo Santiago Apostol, bisan dili kami takos dunggon tungod sa pagkamakasasala namo, nagabasol na kami sa tanan namong mga sala, ug ania kami ang imong mga anak sa imong atubangan, nangamuyo ug nagpakitabang sa imong dakong pagpanlaban, kay kaugalingon namo, wala kami gahom kundili ang gahom maggikan lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo tungod ni atong pagtinguha mo pagtago sa gikaluoy sa Dios kanimo, nga wala mo ipasigarbo ni ipalabi-labi kundili hinuon gipaubos mo. Moluoy ka kanamo, ipangayo mo kami sa Dios niining dakong pagpaubos, nga maghapa-unta kami sa atubangan sa Dios ug sa among isigkatawo, sa walay bisan gamay nga pagpahitaas ni pagpalabi-labi, dili na unta kami magtinguha sa dungog sa kalibutan, aron kami makatultol sa dalan sa pagpaubos, nga maoy gitudlo sa kinabuhi ug kamatayon ni Hesukristo nga atong manunubos. Kay tungod niining bertud sa pagpaubos, nakabuhat kami sa daghang katingalahan dinhi sa kalibutan tungod sa imong pagtabang sa imong mga dibotos nga minglaom kanimo. Ug bisan anaa ka na sa langit, gipadayon mo gihapon ang maong buhat tungod sa dakong gahom nga gihatag kanimo sa Dios. Busa, amahan namo, sa dako nga pagtahod, nagpakiluoy kami kanimo, nga panlabanan mo kami, aron makadangat sa gitunguha namo niining novena, kun angay man sa kabubuton sa Dios, ug makaayo sa among kalag. Amen. Sa hilong mga muyo kita kang Santiago Apostol, sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni Santiago Apostol, pamatia kami amahan. Sa pangama ni Santiago Apostol, pamatia kami amahan. Nga ang simbahan sa Dios, mabago diha sa nabanhaw Kristo, ug magdala sa iyang mensahe sa paglaom, ug gugma ngadto sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Santiago Apostol, pamatia kami amahan. Nga ang katilingban sa mga matuuhon,
magsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo pinaagi sa ilang paniingnan ug sa ilang kanunay paglikay sa sala, magampo kita sa Ginoo. Sa Pangamahan ni Santiago Apostol, pamatia kami amahan. Nga sila nga anaa sa mangitngit, nga lubnganan sa sala, makakaplag diha kang Hesus ug kusog ug kadasig, aron mubangon sila ngadto sa matinud-anong pagkinabuhi sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Santiago Apostol, pamatia kami amahan. Nga sila nga nawad-ag kadasig tungod sa daw dili mabuntog nga pag-antos, makakita og kaisog diha sa kabanhawan, aron padayon nilang kaplagon ang mas maayong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Santiago Apostol, pamatia kami amahan. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Santiago Apostol, pamatia kami amahan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Santiago Apostol, pamatia kami amahan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og dagan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Santiago Apostol, pamatia kami amahan. Nga sila nga may halina, gikan niining kinabuhia, pasayloon ni Hesus atong manluluwas, ug pasudlon sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Santiago Apostol, pamatia kami amahan. Tanan, makagagahong o mahigumaong amahan, imong ipili si Senyor Santiago Apostol, aron mahimong matinud-anong apostol o maisog nga magsasangyaw sa maayong balita. Itugot nga pinaagi sa iyang paningnan o gamhanang pagpatiwala, madawat namo ang mga grasya nga among ipangamuyo niining nobena, hinaot nga magpili kami likon sa pagtuo, paglaom o paghigugma, o mahimong matinud-anong mga saksi ni Kristo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan,
alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad alang sa paghandom kang Santa Maria Magdalena nga mitanyag sa gugma nga gidawat sa imong bugtong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw Sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matang. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Sanctus, Sanctus, Sanctus na Ginoo, Diyos sa kagamuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, ug sa tanang San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos sama ni Santa Maria Magdalena nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, buabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pagkalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala. Sa pagsulay, iluluwa-luwasa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa pagpunaw ni Adang nagkalayo, inuluwa siyang minaw, ug sa kamatayon nakamuhon, sunod pagmahal, alang kanin ipakita ko. Pagahisudan kay ginisinuod umamalinon, pagkitaon mo na ako sa himig mo kayo, upasanta ko sa pagkamalangihon mo. Kining kasing-kasing ko sa gugma alang kanino. Magampo kita. Ang santos nga pagdawat sa imong mga misteryo o Ginoo makapuno unta kanamo sa makanunayong gugma nga sa walay hunong nakapahiusa kang Santa Maria Magdalena kang Kristo nga iyang magtutudlo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalipay. Pero mahitabo ra ni kung maminaw gyud ta sa Dios nga nabanhaw sa tingog ni Hesus, dili sa tingog sa kalibutan. So salamat sa naminaw sa tingog sa Ginoo ug mialagad nato karon, labi na gyud ang atong mga pilgrims and offerers karon, ang sakop sa Cofradia de Santiago ug ang sakop sa Love Offering Assistance atong luwa, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. and Mrs. Mizar and Maria Lucel Bacalia and family. Kanilang tanan masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo.
Niya ang ato sang lector, salmista, sacristans, lay ministers, ang atong kanini ang singer, ang lead nato. So karong hapon sa atong Major Novena Mass, ang atong celebrant usa sa atong mga bag-ong pari dinhi nga taga Compostela, si Reverend Father Ben Jesus Fernandez. So ato sa siyang duyugan ha, na aniron siya na-assign dito sa St. Catherine of Siena nga parish dito sa Karkar. Niya ang mass offerer, ang bread and wine offerers unya sila si Engineer and Mrs. Catalino and Nerissa Tejero and family. Ang atong pilgrims unya sa mga chapels mao ang Kabahin 7, Santa Cruz sa Bulwang proper, Santo Niño Chapel, Poso, Bulwang, niya ang Santo Niño Chapel sad, Linganay, Bulwang, niya San Isidro Labrador Chapel, Sambag, Magay, niya Santa Cruz Chapel, Magay proper, Santo Niño Chapel, Bayabas, Magay, niya ang Santa Lucia Chapel, Anahaw, Magay. So, ang ato sang mga LGU nga mo apil pilgrims na tuon niya, mao ang Magay Barangay Officials, Magay Elementary School, Bulwang Barangay Officials, ug Bulwang Elementary Schools. Nga na sa daghang mga establishments. Ang kalihukan di ay sa LGU karong gabi iba ni kumbira and local bands. Aligre ni. Kumbira, local bands. Sayaw kanta kaon ni siguro. Siya rogway atakihon ani ni kasunod adlaw. Niya pahinomdom yapon nga sige gitag pamalit og raffle tickets kay daghan pa kay tag raffle tickets nga palitonon niya unsaon pagpalit. Congratulations, daghan na rong naninda og raffle tickets, suroy-suroy tinabangay lang gid in town. Kamo sa tingay naninda sa mo diri nya nasa atong gawas simbahan diri sa atong opisina nga sa diha niya sa atong social media sa atong online, ang atong bank accounts open kayo, kining atong mga GCash, igsip lang sa akong GCash, puno na niya kwarta padala, tanawa lang ni mga ngan din atong pakita sa atong screen. Unya ang atong mga online parishioners, ang katapusan natong pagdawat og mga raffle tickets nga buyers karon lang adlaw ugma. Mahimo na lang atong i-treat na as donation, plain donation para sa atong projects o kapistahan. Pero maningkamot gyapon may nga matagaan mo as much as possible, pero ay na lang kay pag-expect kay na magoy process ang atong pagpadala sa mga raffle tickets online. Pero para sa atong mga territorial parishioners, pwede ra gid mo moanhi dinhi hangtod alas 7 sa gabi karong Sabado, July 25. Unya akong ipahinomdom pag-usab ang i-highlight nato nga mga schedule ini ka 24 ang atong misa alas 5 sa hapon, nya iguman sa karong Biyernes nya igumas misa ang atong foot procession. Unya human sa foot procession mao ang atong dinner, motong hangyo ko labi na sa atong mga taga dinhigis poblasyon, labi na ning atong mga settlers dinhi sa atong yuta simbahan nga manghatag tag pack meals, bisag tag napo lang ka pack meals god nya makaabot lang ginag 4,000. Okay kayo, tag napo lang ba nya ato sa hangyoon ang ato mga barangay officials kana mga sa ato LGU sa lungsod sa Compostela nga mga konsehal di agad atong hangyoon nya ipakapin nato sa mayor kana pila sa kapak meal yang ihatag aron ang katong atong mga kaigsuonan nga moapil sa prosesyon nga lagyo in town kaayo kaon nya unahon nato sila paghatag aron wa mahutdan ta kitang taga dinhi ayan na lang sad mo pagsigig ilog-ilog oy nag-uwaw sa kayo panguli lang mo sa inyo nga malimawon o niya kaon mo dito sa inyong kusina. Kanang mga way kusina dinhi taga Tag-Ubi, Mahagnaw ngadto sa taga Kambayog, anang Panangban, Aris Mulaw, Lupa. Kadtoy atong pakuanon, unahon kay makuyapan in taon tuig uli. Ana ha?
mga kandiis, ano, layo kay itong. Unya, inigkap pista na gyud sa 25, ang atong unang misa alas 4 kadlawon. Ako'y mumisa ni ana, unya mo tambong sa dinhi ang atong LGU kay mo proceed ta sa fluvial parade inig ka alas 5 or alas 5:30. Nya ang sunod nga misa alas 8, alas 10, alas 2, nya ang Pontifical Mass with Archbishop Jose Espalma alas 4 hapon. Mao na ginay atong main Pontifical Fiesta Mass. Nya humanana mo proceed na sa didto Sloyo para sa atong Barrio Fiesta og sa atong raffle draws og mga uban pang mga enjoyment, chill-chill, kanta-kanta, sayaw-sayaw og mga door prizes. Nya ako gyapon mo hangyoon og namoy pa door prizes diha. Nanang magamit pa ba mga lamisa, mga lingkuranan, mga kanang gamit nga wa itong mita TV ang akong nadawat karon duha pa ka cellphones. I-appeal na nato. May naipanghatag diri mga bisikleta nga flat, adi ay lang to flat kanang nailigid na mga dolls ba para sa mga bata. Ikaw nang ipanghatag diri kay atong i-raffle. Putos-putosan na lang sa daan katong pustunon, ha? Mao na. Mura magway epekto. Sige. Nindog lang. Wajud kayo epekto ba mo na sige na wang pangugat na to. Sige lang, basta naalagi ni. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo ato na sang isinggit, Viva Santiago Apostol. Viva Santiago Apostol. Viva Santiago Apostol. Viva Santiago Apostol. Masipang pakpak sa Ginoo ug sa atong patron. Ang gustong mo binirit, linya lang sad mo duha ka linya. Padampon mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Padampon mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Apostol kang manlalaban sa sakop ng kalibutan. Di bansagan ka sa kahitasan, ninigdiog nga kalibutan. Padampon mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Padampon mo kami, Ginoo,